Libuan ka pamilya sa Cebu ug Bohol. Ipaubos pa sa verifikasyon kung kwalipikado ba kining mamahimong recipient o makabenepisyo sa 4-piece program mga kaigsunan. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamantay ni Katrupang Almi Mata. Live report. Yes, gipaybaw sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 7 nga mga pamilyang naapil sa labing bagong listahan sa posibleng benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Programa o 4Ps sa Cebu ug Bohol. Kinahanglan una nga moagi sa proseso sa benefikasyon sa ilang kwalifikasyon sa dili pa sila ma-enroll sa programa. Kini magipagawa sa ahensya ang Set 14D o 14E nga listahan nga dunay 57,015 ka potensyal nga benepisyaryo nga nailan pinaagi sa Community-Based Monitoring System o CBMS sa Philippine Statistics Authority. Gimutang ang mga kopya sa listahan sa mga barangay o ubang pampublikong lugar uban sa mga pahibalog kabahin na sa schedule sa rehistrasyon, lugar sa pagparehistro, gikinahanglan dokumento ug ubang giya alang sa mga aplikante. Apan gipasabot sa GSWD7 nga pag-apil sa listahan dili papasabot nga otomatiko nga kwalipikado ang usa ka panimalay sa pagdawat sa ayuda ubos sa 4Ps. Matod sa ahensya, ang tanang potensyal nga benepisyaryo moagi gihapon sa assessment aron masuta kung natuman nila ang mga rekisito sa programa. Kabahin sa validation process, ang pagberipika sa presensya sa mga kwalipikadong kabatan-unan nga nag-eskwela o pagsusi sa mga dokumentong isumiter sa mga miyembro sa panimalaya. Gikinahanglan usab nga rehistrado sa Philippine Identification System o PhilSys ang talang miyembro sa panimalaya aron mapadali ang pagberipika sa ilang identidad. Gibasiugda sa GSWD7 nga importante ang screening process aron masiguro nga ang ayuda sa gobyerno mahatag lamang sa mga panimalay nga tinuod nga kwalipikado ubos sa giya sa maong programa. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa banlawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.